Pre, okay ra ka na pre. Laay manindiring dapita walay chika. Pre, relax lang. Kay daghan chika aron dire manggawas. Mura dire yung pilit ni chika na ko ba? Mga pobre. Motor na service. Pagkadindot sa rob dapita. Dapat ani mag-isa yung chika ron. Kuyawa no. Tagsag yung service diri no. Boss, ana man na dili man tag na ang panahon. Karon boss, kwartahan ni Mirror. Kuyawa day no. Mga kwartahan na day kay mo karon no. Ana man yun na boss, basta maning kamot ta, makakwarta jud ta. Motor gani ni akong gidala, boss. Ako bang service? Nako, tuala sa balay. Aw mauba. Grabe mga kwartahan ni gyud kay mo no. Boss, pinakabalato na akong service. Uy, saan na, Bing? Ang tanawag mo mga kwartahan na kayo parte ng mga hambuga. Yawa nila, no? Taas kay mga pangandoy tawana. Hop, boss, ay bugdoon lang na, basta bawgawan Kahambugero di papadool maabugan sa mong mata. Boss, ayaw agi dire, di ko gusto makita mo nino. Gusto na ko ako ra na makita dire. Tanawa nagburit-burit po ning isa Bisa pag ilapos ng naong naman sa amin mo diha. Ako'y labot ana. Ay, kalami sa pamilya ng lugar. Mura na ko, naglupad-lupad. Kay pertin ako datoan. Grabe hambugiruan ng cookie, oh. Dato na gyud kayo. Lisod gyud ni makwartahan na tano. Parte na yung mga hambuga. Bing, na napansin na, oy, naunsa mabuga. Tara. Sagdahin na sila, manlakaw ta. Oo na no. Lami no. Suyo pa. Ay, pastilan, dira pa juga magsuyup-suyup pa. Bawa dia, bajakan tekaron.